Hello guys! Maadong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa mo ang channel Ai and Mariano Family. Karon day guys, nagkuha naman ko ng labadas ang likod. Ang hayhaya na ka-unique kadyo. Kay gawan init man dari. Ag si Mariano day guys, naghimo pod og pultahan na pod. Abuhan naman pod. Abuhan pod kapon kung pultahan na pod kay umula ka umi. Malakan ra kandaduan ra mo dari. Kanya ara ka bagong ligo na ko ligo dito ko gahat kay igang lagi rong di ta may mahong milo. Ligo ta si Mariano bang milo pa na kay panay ligo bang buog pa na. Ligo ko bisag lebeg-lebeg kay ara ka igang kadto. Ano ni? Ja, salamat des Ginoo kay ning init na pod. Ha. Magpong kuan kay gahapon nagkuan-uwan man igo ra gud ni init kadungit na igo ra ni init karon ning init na gud. Salamat sa Ginoo maaga-aga ng tibing mga juta di na damili. Hi man Mariano, tanawan ni si Mariano guys. Graag panday na bisik-sik paglapis sa dunggan pura pag pure panday. Guba Christian mangka ka pa. Pido makuan. Malagputan data na mong martilyo ha. Aas na nating ilog samot. Diyo. Hari man na duaan. Duaan na purtahan. Lingkuran pas madam. Arang lami ah. Dari po ko maglingkod. Arang lami ah. Insert malika bika bila. Bika, kisa may sungkaban ninyo. Ganang ingnan makagsungkaban. Ha? Ganong ingnan like kagsungkaban. Like, ha? Unsa? Manong ka bubuwad. Ah. Manong ka dek kagbuwad. Mo na ingnan kagsungkaban to ana nang hawog na. Kamao pagkano pangutan nung kabugbuwad. Ang di kagi gwak-gwak kay hadlok ug waylak. Hadlok magabi guys ug waylak among ilak dere magabi kay kanaramang sin. Natukuran na magkahoy. Manang hanggi pabuhatag kuan kay gabi wa ko kadto gabi kay pura magday nagkaraw-karaw gawas. Dai galakaw-lakaw wa pod may iro dare. Mariano ra may mang iro dare. Grabe pag dubli pag kuan gabi Bilar po hagok ni Mariano. Sus grabe klase-klaseng hagok ni Mariano gabi uy. Ug nilolabiti pa ho agud ko katog nagalas 2 na mas kadlawon kay klase-klase kunog hagok ni Mariano. Ija na di kunog giispatan agnaong ni Mariano. Matut pang lulabits. Kaya dyan ko naman ko ni hagok ni Mariano guys nga mo tuk-tuk. Matut pang lula. Tuk-tuk ko no. Bata dyan din ko no ni dyan. Nahuna lagi. Haro kadek-dekan ng kuwag ko. Mariano. Lubi mangguro na. Og Jimili ay kuan mo gani. Gahignaong. Puras gadek-dek. Ako ka juglapis. Kit anak pisunit Mariano. Kasidla naglansang. Katawa. Sarang sumay madamay ay. Gitagaan day kong along og siumay. Salamat Ate NN Reyes. Salamat daring imong siumay te. Sabi gahimo na ni Long. Long, salamat Long ha. Pinangga ko ni mo Long. Long. Muhilak man. Almi asyumay karang humuta ka jo. Basta mga buutan. Tagaan jud. Jar, sana all. Long, sana all. Kita lagi pisunit Mariano. Imong shirt Mariano gikaos imong kigol kunot.
Ha? Long no. Jang kunut, jang short, gikaos jang kunut. La din imong kunut Mariano. Blip. Hi blip. Likitan. Nakita ang blip? Ag blip kuno Mariano, nakita ang blip. Blip. Likita na. Ag Blip. Dakuaguan ka ng pao. baa kunut. Bagunot. Iyo. Iyo. He's so happy to amarang. Scientist ka panday na ha? Wah, kaluag gara. Kaluag. Sama sa kaluag sa imong kasing-kasing dari kanako. Balak. Na imo. Yeah. Butangan pa man gud nagbisagra Mariano. Arong masayod ka. Di na pralusot ng kuan. Kawiran na. Anja sige kaghawid na. Kawiran na din mo. Kaya hay ba ni mugnawong? Pamupurma guys. Pamupurma. Pamahuman pero na, para naglahumana. Anja. Para nimo. Anja para namang nagtanaw. Tangan ko sa amin. Wa gali kay gika. Atop na ning mga buslot sa amin ano nimong Sa amin ba, bro? portahan. Di ba, kit ano sa kuan? Kit ag pangag. Pa, kit ano ito pangag. Wa gabae. Maurang kwintaha gihapon. Di mga ito, di ko ano. Gabok ng bistangag sa bisagra. Basig isa ka si Manara na langkat na ligun Sa grada rin sa duha. Pato na. Okay. okay na lang pura man nagkuan barsahan Mana? Mana na niya? imong butong Ito ba? tagang kinahoy guys gahapon ang ginluag dana na kay ang gipamutol tong gituya-tuya as mga bata kay delikado jagwa lambod jud sila ma disgrasya anja putol pa na patigdad tus mangga giputol da gitapok na kay pabughang Mariano tarag ida dito to da nag-host da ang tao dang gibalhi gripo dari da kay nilado gato sa tubangan makit antag maligo di ta kahuga sa tengkunat kay uwaw daghimang labay daghimang li taris Mariano guys to puhag kawayan kay butang na tunay jang portahan gihimo kabag din tao nagpajama ang taka Mariano kay kuha na pa nimong tiil labog matug magpajama ug magkuha og mga ingana di magpajama naapod ka no liki man lagi na Mariano dabong man na Mariano Bumadaan na. Kuwatan no. nangatumba no ngatumbag kawayan dada pagkog sirutso kay ngir sirutso tuto kaya na ang sila magtuya-tuya ang nangka sirutso una hanggaban karon day guys magluto ko og gulay sayote with sardinas kay may laing sudan kay mahalagi ag pamaliton kaning sayote kay tag 60 ramang kilo lami mo kuning sayote butangan og sardinas may among sudan rong paniudto kay si Mariano naghimo og poltahan ako say magluto ron guys Kortahan. tanawan ninyo dyan guys og magsugod ako gluto kay kuan mag-slice ako dari magpakpakan sa nauna tangiran ninyo dyan guys magluto na ko so guys nahuman ako slice dari sayote maggisa na ko sa gulan dari ng king cup sardines aghang panakat guys kay kuan nang ay imbes kay Bombay guys sibuyas dahonan na raman kay mahal man ag Bombay kay tag 500 man kilo kani kay barato raman ahos kana ragod basta raman mo humot yung atong niluto so guys magbutang sa kuguwil kay dilaab nagkaha
Kabuto, nagpilis sila. Dito. Oh. Uli na, ito na tapos saan? Say sadaan. Kuhan ko mo ko. Asa ko ni Sunan? Asa Sunan na? Sinigitay na say sadaan. Pansit nga dito. Sana all. Sana all, may Dalawang pansit. pansit ng konti, giyatag nang nagipamat ang gabi eh. Magiyat ilang gito mo. Ito na kapili ko. Magtuwad ba po talaga ng isang abuhan? Iwan mo yun, mapapanguwa na nito sana. Sunod ang sardinas. No. Kaya ito, Marigamit, ala na tinungaw ang Sardinas. Sabi ko rin. Ano, okay, tayo ka ba bukas mo? Opsing. Ipit ka! Aray. Mangaway mag-sardinas, guys. Sardinas, mangaway. Ito, siguro ni among naong ni sardinas. Di ba niya? Ubo pa ito rin pidin si Bika. Dahil lang ito. Mas Mariano na eh. Dudok-duk. Ha? Yan, ipidong mo ka. Sayote. Ipidong. Sala. Naghan mo lepot guys. Aray, Siguro nag-ipidong. kabuok. Mahog ka diha. Siyan. Naong. Okay guys, gabukaw-bukaw na guys ang ako ang niluto. May lami kadyo ni guys, maadyo na raman kay sawa. Sardinas with sayote. Sayote with sardinas na bali. Mariano pasusulabi po darig duduk-duk pod nga alas 12 na. Duk-dukan dyan naman kumagko na. Duka, malimutan. Oh. Lana na, purma na po. Purma na guys. Bisagra na. Bisagra. Lagi. Bisagra na may kuwang guys na. Wow, legs malay ka Mariano. Wow, legs. 1,000 kagad. Ano mga heart trap. Guys, na manaag abuhan ni Mariano guys na. Dari ko no, bata nga nagkaldero ko nun eh. Maadyo pag idyang kuwan, jota. Kadang ag na, hanim yung kadang ag Mariano. Kadang ag. Sapot pas Mariano. Ibong nang inabuhi ko ka. Tah, kuya pag idyang portahan guys oh. Sana. Habiranan. Wapay bisagra, kuwang pagbisagra. Dari ilam guys, patanga nagkahoy. Luwag ka dun eh. Katong mga kahoy lagi gumuinit o isa kadlaw. Ugag dito. Dari to na ipang plastar. Madyo pod. Gwapo ba, gwapo? Karang kapuha pod. Gwapo ba guys? Luwat na kabuhat. Asas, buyag.